Mao na sad ni ang pinaka importante nga pagtulunan sa atong Ginoo nga gisunod gyud ni San Vicente Ferrer. Og unsa man ang kining gitawag og pagpuyo subay sa kamatuoran. Kamo nagpuyo ba mo subay sa kamatuoran? Nagpuyo. Di gid mo mamakap. Sahay. Bisan ganig palayan mo, baka ko naman mong mga naong. Oh. Oh, kana deng imong ipatina imong buhok di na makak na ka. Di ba? Nya na magipipila nga mo patina kanang imong ipariban imong buhok, ana imong badlis-badlisan imong kilay na makak na ka. Kay di man ginamoy tinuod, di ba? Imong papution ang imong naong bisag brown unta na makak na kana ginagbay pa kay nang bakaka pero bakak gihapon, di ba? Nya di ka kahimo pagpamakak mga bana magpakaulitaw basta wa dihang asawa, no? Nya mga asawa sad magpakadalaga magpa-cute-cute sad na kanahandag ko, no? Basta wa dihang bana ang mga ulitaw magpakabana sad siging panukhang mura sa kunhoy asawa niyang iyang uyab. Mga way kasal magpuyo-puyo ana mura sa kunuhay silag minyo, no? Mga babae magpakalaki mura sa kunuhay silag laki siging dugdog anang ila kunuhay asawa bisag pareha sila pulos babae or kaha pulos laki ana makak ba ang madre mura sa asawas pare. Ano bang di bitaw ta kamaong mupuyo sa kamatuoran? Ana, daghan kayo. Muna si San Vicente Ferrer, naningkamot gid siya pagpuyo sa kamatuoran. Pero dili baya sayon ang pagpuyo sa kamatuoran, di ba? Lisodoy. Tanawa sa unang pagbasa si Sidrak, Misak og si Abednego, mga Israelita man ni sila nga nabihag sa ilang kaaway dito sa Babylonia niya ang hari katos Nabucodonosor. O niya kay naaman sila Diyos dito. Niya supak mo na sa kamatuoran nga gipuy-an sa mga Israelita nga mosimba kag mga idolatry kanang lain nga Diyos. Giingna dayon sila ni Nabucodonosor, di gani mo muluhod. Di gani mo musimba ning akong Diyos. Karon dayon iiksa ta mo anang firing furnace na kanang kalayo isugba ta mos kayo. Kamo gingnon mo ana sa musimba pa mo. Nanaron diha ang mga dili Katoliko ba, Gada og Armalite. Iphan mo na mo 20 counts. Di gani mo manggawas rakrakan mo na mong tanan. Saman, padayon pa mong simba. Ayon. Bisag wa na'y pare. Ang kuya mag-una og lakaw ang pare, no? Adlo ko kulba sa, di ba? Oo na. Unsa may gitubag pagkanindotas tubag ni Shadrach, Misak og Abednego. Ingon dayong ingos Nabucodonosor, sige, kinsa man nga Dios nga mo luwas ninyo kung isugba na tamuan ng kayo na ay Ginoong mo luwas ninyo, luwason mo sa inyong Ginoo. Tubag dayon ang tulo kabatanon, mahal nga hari, kung luwason mis Ginoo maluwas gid mi, pero di sad mi niya luwason, adi sad mi maluwas. Pero luwason man mi niya og dili, di gid mi musimba ng imong Diyos. Ninduta pagkasulti, no? Gi-apply ko na sa sugo sa Ginoo. Ang sugo sa Ginoo mao man ang kamatuoran gyud. Ingon siya, ayaw na mo paningil anang utang. Nya mo ingon dayon ang kaning imo bang huna-huna ba? Naa man dihang yawa. Ang yawa man ay musulti. Sige, ayaw paningil, mapobre gyud ka. Mapurdoy gyud ka.
Wa na jud kay kaon basta di ka maningil. Kinsa may muluwas nimo anag wa na kay kwarta, unsa pa may imong ipalit og pagkaon, unsa pa may imong igasto anang imong anak nga nag-eskwela, unyag masakit ka unsa pa imong ibayad sa ospital. Anaon man ka? Di ka maningil, nya kana sila hayahay kayo na, sige dawat og kwarta ay wa gyud ka hinumdum og bayad. Sige na sila sweldo gud, nya nganong di man gyud mo partial. Di ba? Anaon man ka no? Nya unsa may imong itubag? Unsa may imong itubag anang yawa nga nada nimo? Ha? Sundanin kang Sadrak, Misak, ingda kung tagaan kog kwartas Ginoo, makapalit kog tambal, makapaeskwela ko sa akong mga anak, makapalit kog pagkaon. Pero di sa kunya tagaan, wa na sa kuya makaon. Pero tagaan man ko niyag sa dili, di gyud ko maningil anang utang. Nindot ano? Anong inyo man kong tutukan? Dili ba sakto ang pagkakuan? Sige, ari na lang tas ka ng tinood yun. Bati mo ng utang. Kanang asawa ka ba, urbana ka? Nya imong bana, nangabit. Nya ingnon dayon ka sa imong unahuna nga. Badlo nga. Kana, nya og di gyud patuo buwag kina magantos gyud ka ana. Patay gyud kas pagantos. Ano? Wa nay batasan. Bayan sa may mga isulti. O asawa ka, urbana, ang sa may mga isulti. Kung iyang buwagan, malipay ko. O di niya buwagan, guol kayo. Pero malipay man ko or maguol, di gyud ko makigbuwag sa akong bana or sa akong asawa. Nindot ano? Sakto ba? Di gyapon. Grabihan naman sa ninyo. Sige na lang, ari na lang sa akong kaugalingon. Panitan, wag mo palit sa slat, no? Wag mo palit na para ba na. Ari na lang ta mo apply ni kamaturan, no? Napa may nahibilin ani rong atong sus BF 8,000 atong ibaligya, ang halin kay 5,892 na. Sige atong pakpakan. Nindot na. Pero budget man ni nato karong pista. Na pa may nahibilin nga 2,108 ka slots. Labing minus raman ni nga atong budget. Di posible gyud nga dili ni kasapar sa atong mga gipang desire nga mga buluhaton. Moingon gid ayon ni akong una-una, pugsa na sila, na sila nga maimpierno nagdi na mo palit. Ako moingon jud ko nga di gina nimo ingnon ana, di gina mahalin tanan. Ana, nya ikumpulsori na nga kutob mo simbab tagay ginagsobre, labing minus usa ka slat ilang paliton. Sige lang na ilag simba diha mo kalawat pa na nya wa maginahugog kolekta. Mo ana man akong nahona usahay, niyawa ba mohonghong. Nya moingon ra gyud ko nga og mahurot ni kahalin lipay na atay mabayad nga budget sa kaning para sa pista, malampuson ang pista. Pero di sa di mahalin og hurot, og wa na sa gimo palitan guol sad. Makancel na sad ang ubang mga activity para sa pista. Pero madayon man ang activities or makancel man, di gyud ko mamugos og papalit og slot. Kinahanglan gyud nga malipayon sila mo palit. Total nasayod naman na sila nga ang langit mao'y premyo kung mo palit. Ibaw na sana sila kung di sila mo palit, unsa sa ilang dangatan. Ano? Imo ba ganang pugson? Naibaw naman ang daan. Sige, pagitag pinugsanay. Oy, pabilin ta sa atong pagkapari. Oy. Ano gutahon, igo rago kong nisulti sa pasultis Ginoo nako. Mao na diri sa atong unang sa atong ebanghelyo ningon si Jesus, igo raman kong gasulti ninyo sa gisulti sa akong amahan, pero di man mo motuo, inyo naman noong kong patyon. Tungod kay kamo, ulipon mo. Nagpabilin pa mong ulipon, kay wa mo magpuyo sa kamatuoran. Ang kamatuoran maoy maghatag kanatog kagawasan. Ingon sila, wa man mi maulipon ni bisan kinsa. Ingon dahil si Jesus,
ang nakasala ulipon sa sala. Mabita na ka na mag-counseling ko o ka na mga tao nga guol kay tanan, ako na yung ingnon unsa may sa nimo karon. Awa mo ko sa pader. Yang anong gasige man kaghilak. Unsa man ay mong salan, ako bagong bana pader kay nangabit tigyong paita pader sakit kayo nako. Sadaan ka. Hilak man ka. Yang anong guol man ka. Unsa may sa nako pader awa man ko mangabit. Ika lagi sadan. Kay gusto magud ka og bana nga way kabit. Ang importante nga naa kay bana, bahala na gikan na siyang kabit. Ang kamatuoran nga naa kay bana, iguli sa imong bana, ayaw na pagsigunono dito ni siyang kabit. Ayaw na lang. Kay total padung naman na siya sa impierno. Kanang imong banang nangabit or kanang imong asawang nangabit, nya pari pagyoy na sige kuyog-kuyog. Padung na sa impierno Kaya maghilak-hilak pag yung kadiha, kay gusto dyo kang mukuyog nila sa impyerno. Enjoy life. Samtang naa pa na siya, nawa pa na siya maadto sa impyerno, enjoy. Yan ang impyerno honon. So, samtang wapa ni ibanlod sa impyerno, pahimuslan ko ning panuhay dako. At least bana na. Mo man ay kamatuoran, bana mo na nimo, asawa mo na nimo. Di, pahimusli na lang na. Di ba? Ay na lang pagsigsuko-suko diha. Tanawa, di ba? Mauna na imong isulti. Mawa dayon ng imong mga gibati nga kabugat. Pero magsikang imong, may tagway kabit, may tagapurag yun, may tagway kabit. Ay sos, mabugatan na lang ka ana. Hangtod mo, ending na lang hinoong ka nga, di na ka magpuyo sa kamatuoran. O sa may kamatuoran, nga ikaw, asawa ana, nga ikaw, bana ana, maunay kamatuoran, nga ang gihiusa sa Dios, dili buwagon sa tao. Maunay kamatuoran, hangtod supako na lang nuna nimo. Di ba? Hindi mo gyapon kung tutukan. Gisulti lang na nako, tanawa, di ba? Murag kapatyon na mo nako. Mao sa nagidangatan ni Kristo. Sa siging sulti ni Kristo, kung tamparoson inyong pikas aping, ipatamparos lang pikas, higugmaalan ng inyong mga kaaway, kay bisan pag inyo na ng kaaway, matod pa ni Kristo, gihigugma ka na sa Dios nga inyong amahan. Wa siya'y pagpinig-pinig, kinahanglan magbuhat mo sa gibuhat sa inyong amahan. Ingon sila, mga anak ming Abraham. Di ba? Ingon man sila diri, no? Mga anak ming Abraham. Ingon des Kristo, og anak pa bong Abraham, nagbuhat unta mo sa gibuhat ni Abraham. Si Abraham nalipay kaayo, nga nagtanaw nako, nga nahimo kong tao. Wa man magbuhat si Abraham nga gipatay niya ang sinugo sa Ginoo. Kamo noon inyo manong kung gustong patyon, nagikan man takos Ginoo, duwa man magbuhat anis Abraham, nya mangangkon mo nga inyong amahan si Abraham, nya nagbuhat mo gibuhat nga opposite sukwahi sa gibuhat sa inyong amahan, unsa man mong klasihas pagkaanak? Ano man di ay? Si Abraham di ay, di dito mo palit og slat. Hangol di kay itong kwarta. Sige ditong tukod og balay, nga anhi ko magtukod og balay, nga nagsige raman tog balhin-balhin, dipindi mag-asa siya pabalhinon sa Ginoo, mobalhin raman sad siya. Pero kamo hashtag is inyong koral, di man gani mo kaguba, di man gani mo kaatras anang inyong koral, aron lang gid unta makalusot ng inyong silingan ang sakyanan, makalusot nga tusunahan, aron dili unta na magsigig parking anang karsada. Di man gani mo kakuha sa inyong sakyanan bisag motor, di man inyo makuha, ipalayo lang untag jutay sa karsada, anha magis karsada, magatbang pa. Nya ang karsada perting gamaya, magatbang pa. Nya to pag isunan to pay multicab, magatbang pa. Nganong inyo man gipamutang diha, nagbuhat tay ana ang Ginoo day. Tubag. Naraman diay. Nga magangunangkon ta, amahan namo naakas langit, amahan namo diha. Nga mingon sa muro nako, nya nagbuhat des Abraham anang isod yun ang kuliktas bulsa din. Maubitaw mo anak ko gisod sa bulsa, gisod nako sa bangko. Aron ako ra say withdraw. Di ang akong bank book, ako na nanggi, akong bank accounts, ako na nanggi surrender sa atong finance council. Ila na nanggi kwinta tanan diha. Di ko kapatuyang og withdraw kay ila nang kwintahon.
Nya auditon pag yun. Ito mga auditor ay mga managsuon ra ba na? Kuan kayo, strikta kayo. Gabaan ginaslas pare. Pader, wa lagi ni pirma. Pader, pirmahin ni. Basta daghanahin ng pirmahanan. I-approve ni pero pasalamat lang po ko kay buutan kay sila. Hasta pare, dili ilhon. Okay, anang kamatuoran ko na. Puy, ang kamatuoran. Anang imo mo nang i-lihas-lihas. So mga igsoon, si San Vicente Ferrer, nagpuyo ni ini. Og tungod kay sakit man ang kamatuoran nga puy-an at the start, iyang gi-highlight ang kamapailobon sa Ginoo. Pailob. Gisakitan ka karon sa pagpuyo sa kamatuoran, pailob lang. Sakit ba yan? Nga pagyapon mahurot ang slots, pailob lang. Sunod adlaw, hurot lagi na. Tungod ang kapilinya, bago pa mang nahuman gyud ang kapilinya sa consecration. Pagdangtag mga usak simana, di ba? Napatoy mga kuwa nga mga 3 million pa, 5 million ba to sa kanibang sa 10 million nga budget ba para sa consecration. Sige dahil paminaw sila sa Monsignor Robin, sila Father Mar Balili, kay sila biyagada sa kaning activity. Sige na kunog tawag si Father Mar, Nyor, amang yun makuha ni Padre Siano ang budget nyor. Unsa ka ni, makuha ka ninyo. Ada, salig lang ta ng Siano eh. Baga bitaw nagnaw. Nya padong naman to pizza Tracy sa Marso ba. Sige mo ko yung natola. Hapit na mo kuan na ato ning hotdon. Pagka mga pizza 8 kay nahurot man to. Marso. Pag misa dito pizza Tracy ni appeal ko dito. Nya ako naman tong gi-announce dito. Wa na kuan na 10.5 na ang atong natigom. Parting pakpak sa mga tao pag humana pagpangaon na namo ingon des mo si Ruben. Nakuha gini mo na. Nako, anak ginanyo, basta magpailob lang kita. Para ko na magsahod kag tubig, nya, to ra, ay lagi nagkuha ang imong gisahod. Biya, lagod usa. Tiks-tiks ka dito sa daplin, mag-tiktok ka, igsunod di mo tanaw, puno na, di ba? Wala, tag 5 ka slot kada adlaw, usahay mo abot sa 50, usahay 100 ka slots, karon mga 200 man ni ka slots ang napuno. Basin pa day unya 500 na ni ka slots ang mapuno, no? Ana. Hindi man mo mutuon ako gid. Sige na, pailob lang ta. Manindog, manglohod. Mangluhod ta para sa nobina ni San Vicente Ferrer. Mga igsoon atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili o giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian o katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Ikapito nga adlaw, pag-ampo sa paglaom. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, naghatag ka og gahom kang San Vicente Ferrer aron iyang pagahumukon ang labing magahi nga kasing-kasing sa mga makasasala sa pagbuntog sa yawa, pinaagi sa pagwali, batok sa kamatayon nga gibuhat niya, isip timaan sa pag-angko niya sa tao, nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan ining langitnong mananambal sa mga kalag, nga bisan unsa kadaghan sa akong mga sala, dili unta mawala ang paglaom ko kanimo, pinaagi sa kanunay kong paglaom kang San Vicente Ferrer, aron tungod sa iyang panlaban, malaumon ako nga mangayog pasaylo sa akong mga sala, aron makadangat ako diha sa langit. Amen. Usa sa mga milagros. Sa tuig 1706, si Juan Carlito nabalian sa usa ka paa kay naigo sa mga bala sa duha ka pagpusil kaniya.
Nadugay ang pagtambal kaniya ug sa katapusan gibiyaan na siya sa mga mananambal kay wala na sila maglaom nga makaayo pa sila kaniya. Gitambagan siya sa pag-ayo sa pag-ampo kang San Vicente Ferrer. Gituman niya ug nakapamisa siya ug makausa sa santo ug sa pagkasunod adlaw naayo siya nga wala na gayoy bisan jutay pangasamad. Pag-ampo sa adlawng tanan, mahigugmaon o yamot nga amahan San Vicente Ferrer, manlaban o maglilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo niining novena. Nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo o pagtubo sa mga haring sa mga bertudes, alang sa mga kinahanglan ining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio, ug alang kanako santos ko, mauray pangayoon ko kanimo ang angay unta kanako, alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios ug kanimo. Amen. Sa hilong mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining novena. Manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa atong simbahan nga pinaagi sa mga sakramento, kanunay kining magbag-o sa tagsa-tagsa ka kinabuhi sa matag usa kanato, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tibuok kalibutan, labi na ang atong nasod nga hatagan unta kita sa kalinaw o kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa malampuson ug malinaw nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress karong umaabot Abril 17 ngadto 24, 2022 nga mutak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pa mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang ni adtong mga nahiuna na kanato sa pagbiya ning kalibutana nga makaangko na sila og luna sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom og maluluyon nga amahan sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo ug mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining novena. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Amen.